Animal yung ispaploy, magibiyaan na po ko. Patay na sila. Jud, nakuha sa kolektor akong motor, oh. O niya na yung magdina ko ni Bunal itong kahoy nga akong ginadaldala. Oh, no! Sino pa kayo? Sure, jug ka nga, mabalik ka dito ah. Mubalik ka dito. Kita, waka, kitaan eh. Nabunugan naman ganita. Wow, na itong motor dito. Na, magdudua ko ba? Basig Magduwa si mong mata. Asa man ka, mawadaan tag trabaho o kung ano itong motor? Na, kana lang. Wad tayo mabuhatan eh. Tara! Misa. Orang pamilyar man ni bay. Hi sir, di ba ka mahangyo sa tarong na istorya? Basta ni mahangyo gani. Ay, dili na sir. Putang ina dagat. Kadto man yung mga kolektor to ni Agyo. Iyay, namalik na po ng mga buwang ay. Tuko na sa kuya, be. Yaku! Saan po ng mga kolektor? Tago-tago na nato ni. Yate na napuder eh. Ya, itago na nato niya. Tali, itago na to. Relax ra dira, ako'y bahala. Nga na naman sila. Ay kabala ka, ako'y bahala. Ngunani mong buhato no. Chulaan sila dito. Ngunani mong buhato no. Tawaga to imong mga agaw nga adik ko. Naman. Sus, ay na dagang istorya basta tawaga. Sige. Isturbo. Anter na mga tawhanan na. Katilaw gyud na sila sa to ka mga bagtik tong mga agaw. Pagtuo siguro madali-dali ning kuha ning motor ha. Gutong bagong suyop, no? Oo, pinya gaw. Pinya? Awa gaw. Dah, ay kukak gaw. No? Kukak. Uy, ay nagtripi. Labay na. Kanira pa pinya. Kanigaw. Kaya mabusog, tana. Labay ni. Alag sa bagati gaw, ha? Sige. Lami mo din ng dahon gaw. Ati asa mo itong mga bata ato? Pato no mag-power up ba? Ay puro, kung saan na silang dos pinyahan? Kagitrip pa na po nilang pinya ni ante. Huy, go! Huy, nangunsa naman mo? Nakay dala-dala gaw. Wala ko idala pero ato na tos kuya kay nagisugo sa kuha ba? Unsahan to gaw? Tara. Sure, jug ka nga, mudayon tanan na ta diri aw. Amo kanino ako singila na. Ay, kahadlok, katalawan po ni mo yun. Antay ka, nana po ng palig-alig nimo. Pastilan ay, lagi kahadlok, ako'y bahala. Tara na. Tara. Ngog to niya, sir. Mag-abot rin dito, sir. Aftan na ka na mo, murag pasinsahay na kita kay murag kwaon na naman eh, murag kay upat na kabulan batalan eh. Grabe sir ni hangyo naman yung ko sa inyo ha sir. Kung na po na kong hangyo ba? Tagsarbi ako ni hangyo. Awar ako din mong gibuhat, sir, oh. Nakadisgrasya kag tao. Oh, nablak ayan gotong niya gipang bunalan ko sa imong mga kinsam tong mga tawana to. Yan ako nasala sir Roy. Basta kay ako ni hangyo ko sa inyo. Oh, kami na po imong hangyo si mo ah. Ambi ni imong motor kay uli na nos kumpanya. Wow na namo ni. Well, ano ko'y may mo na sir? Inyo medyo kong pugsod. Dali na po kong makaistorya. Sige, dadalang ninyo. Balayan. Ang susi. Yatag pa. Ang susi. Yan ang susi. Oh, dara. Basta kay, siguraduhan ninyo nga sino na pagdala sa kumpanya ha. Ay, makit na. Paps, Tay ka. drive ang isa ka motor. Sige, Sarong sige. nga ha. Na, una na Ito, murabya kagligidog ng gila. Ana ka dia. Dadalang. Tanaw na tong makalusot mo ha. Yati ka bukan hawa mo biyaw sa mami. Hawa sa mami. Panulak ko, gagi. Ano niyo nung man ka? Alangan, mao nang nagbunal sa imuha, oh. Ya. Wala na bubutro ni mablak ayan na sadguan. Halak rin payata ka. Patay, unsaon na ni ron. Paps, dagan ta, Paps. Lugari gamay gaw. Patay karon. Site yun ang carb ni mo.
At! Asaman ka! Boss, yuli na ako ng motor, boss. Sige na kung labot. Pase! Sa kung gagawa. Pase ito, pase! Pase! Naara maday na day. Talawan maday kayo. Gaw. Drive eh. Iuli na kuya. Di mo ko kabulong drive. Ani gaw, ikaw raw. Kasala pa lang ko ana. Ha? Ikaw na lang gaw. Drive mo to. Ako na. Gusto naman to. Ay, di man ko kabalo mo drive ani. Tulak ka na ako ni. Diri ang to na akong laton. Diri magito siya mo agi. Tarang buang mo. Hoy! Hoy! Na, wala minaw. Man, kabis pa-play ba gibiyaan na po ko. Tatay na sila. Naning ambak daot maning tawanan ni. Asa na itong buhat raw? Tesagaw. Saman, hanga kayo. Langan hanga. Sige ra mo kag bisyugod, patakar mo kag simot gud. Dagan joy. Tara. Di ka mabsan. Tara sila. Yate ni mataan ni ambak jud mapugot sigong nao gani ba? Nimal mataan ni. Tik mo ni siglalong. Na tanawan na lumos na ang buang. Hoy! Tabang! Sa man tong bangkiro diri aron makatabang. Ay naram na yung buang oh. Hoy! Boss, saman! Bangkiro! Tabangin mo kay nalumos akong amigo. Boss! Dili sa boss! Boss! Sa boss na makatang, boss! Kaya dito na to siya makitaan! Aw, tara na. Siya sa tubig! Tara na to! Punita. Awa lagi. Morning kalabutan ako. Anak, atsop ang god. Bila. Gaw, tura sila gaw. Ambak ta gaw. Tara. Go! Yati, makambak mo ko kapil! Boss! Si RP, boss! Si RP. Si RP! Ay, si PR na! Taka. Sige, anak ba? Boss! Di gini madalang si PR, boss! Nakipag din ni boss! Kinahanglan gini naman na imotomot! Sapsapon ba? Supsupon. Oo, sapsapon, Kabaog boss! ba ng animala na? Ako ang supsupon. Saan mo na ito na, boss? Yan naman din makaya, boss! Sapsapon na lang, boss! Ang tawanan ni. Sige na, boss! Sige. Dali, boss! Pasok ka lang. Dali na, boss! Sama na. Okay na ko. Tara. Tara, pasitan.